Hey guys! Karon guys, nakita na yung tubig na guys, o nga tungkol sa kusog-sawan guys, puno na siya. Di ba? Puno na siya guys. Pero karon, mapadaw ko magkuha kamunggay, pero muhapit ko diri sa tindahan guys. Ang ipakita ang gamay nga sa sira-sira store guys. Naganagmay na niyang tinda-tinda guys. Kalingaw na niya sa ang kinabuhi guys. Ano ano siya guys, so guys. Se! Erin dudong! Kanon yung pan! Sira de! Karon guys, nagjujukan diri sa gawas pod na pod sa son. Naralipuranan din ha. Karon, may pagkita niyo guys. Videokan na diha guys. Unya sa sud pod. Videokan. Pero karon guys, tara. Kuyog tanin niyo guys, magwa og kamunggay uwan ha. Magpasinguan ko kay maligo man ko. Ganahan ba og uwan kay di man ko baki. Karon guys, ang libon diri ug naamoy kabaw din ha guys. Diri das magsamo ang kilid eh. Bay na mo din ha guys. Na. Siguro diha pero giapsan jud ko sa uwan. Uwan pero wan asod na oh. Aho na pasagdan diha eh. Bala na sa mga ugtas na. Nara nang sagbot ag musak ka nas bay. Musak ka lang sagbot sa bay guys adto ra ko mangguna sa sud. Mangguna tagas kayo oh, mangguna ka na. Ha? Kana mo kwintador diha nga ilang gisod sa ilawom. Kana kwintadora guys. Maluoy na ako magkuha na kanang mag reading agi-agianan oh. May gianan niya mag reading. Asam sa agian din he. May pa iyan ang hagbasan guys. Kasi may pumaso din ha. Kung di sila mag reading hindi po kabayad. Ila so agwanta hog guna di ba? Karon guys musod ako diri guys. Ang tubo ha taas na. Ang farm sa manukan guys tora kita gyapon. Sa taga sa tubo. Karon musugod akong gwadwa diri guys. Namoy kamunggay din ha. O kamunggay na siya guys. O padung na kamunggay na siya. Kanana kamunggay na siya guys. Pero ikaw naman asa makaagi din ha. Musod ka na kuan. Kabaw rin makasod dira guys. Kung naay kabaw niya guys. Das mag sa mga kilid. Anda mo kong tagaan ang mapakaon na rin. Agi ano. Ha ha. Nami kay singgit diri perting sugaw. Ako ang mamingwit sa suba sa gugma. Ang akong gipaon dagan nga mga litra. O, di ba? Oho. Diri o. Kana. Ano gianan guys? Kami kasagingan tadi guys. Oh, kasagingan. Kung gusto mong mga dahon guys para magbudbud mo. Okay, daghan dahon diri oh. Napasinguan ko kini makalabad sa uning o ana. Pero labad naman daan, tiwasan. Di ba? Kini de mga ko. Di ko kakawat ani guys kay nagtag-iya. Maninghin ko tag-iya. Nara oh. Narang tag-iya guys. Mo na tag-iya sa akong kawaton kamunggay guys. Sa si Lorde. Gilo ani ang sili. Nara oh. Nagbas man ka Lorde magtanom ka? Nara si guys mo na tag-iya sa akong kawaton guys. Di pa di ko mananghid kay nang ano mananghid ako sa punuan kay tag-iya wa man diri. Ang tag-iya ni guys mo angay mo tanom di mo angay mo utan. Ako pud mo angay mo utan pud di ko mo angay mo tanom. Patasa di ba? Patasa mi guys. Tara siya to ah. Huwag na siya kay guys magtibas-tibas. Ihapon ni chinitas nga masigo usap-usap. Tara siya oh. Sinadi ka wad ag sundang na. Sin sila dag sundang mo ni daghan sa tanom. Ihapon ning bayang iguba kay balin sila puyo. Karon di kana po istorya na eh. Mangawat na ko istorya kamong diret sa unahan guys. Oh gwapa dito pero di masud tura oh. Kana oh. Mo na diha. Pasingon ako diri guys para lang sa kamunggay. Mo nagdiha ang kamunggay ani yung kuan. Nabasa na ko ha oh. Kita mo guys. Musa ka basa ko. Oh. Tingnan dira ko pa guys. Oh. Magtama-tama ko diri ana porma. Ari shit. Oh. Magkamang-kamang ko diri guys.
Nya hadlok ka ra ugod. Makakita ko kung nagamay mahadlok na ko dayon. Uda may makamatay na ho guys. Mo na tinuod ang sekreto na ho. Hala uy. Sama ning kamunggay ta pati nga pa dito oh. Nangandoy biya po kong kamunggay nga. Gapa mura po kamo amo tanom kaluod ba po na ho eh. Nangandoy po gapa kamunggay mura po mo tanom. Biya ID na ba ka mabalion na ho guys. Ay. Hindi balion na guys ani ah. Iwa na. Ay. Sinalbahin sa kuha guys. Asa ni? Sinalbahin sa kuha na balion. Ay, napasa ang cellphone. Sinalbahin sa kuha guys. Gibali na ho. Gibali na ho guys kaya tagyawa dire. Nilakaw na. Mo nang gibali. Tara. Kanya naman ang kaapod. Kaya araman ng kamunggayan ako. Unyang hapon guys. Tesa ha. Unyang hapon. Kung muhaman to si Jewel og trabaho sa iyang motor. Muad tubig palengke. Kay mo palit kog sudan nga tinuod. Balik gapon ay. Balik gapon. Ay usaba guys ha. Ay musaba sa iyang ang gibali ang kamunggay guys ha. Ay musaba guys. Karon guys, magtagalog unta ko. Magtagalog unta ko nga mag